Ang apan o diferensya sa panglawas sa tao dili babag aron makasugakod sa kalisod sa kinabuhi labi na ning panahon karon sa pandemya. Sama ning 39 anyos nga tricycle driver nga putol ang duha ka mga kamot apan ning kamot aron mabuhi ang iyang unom ka mga anak. Atong sayra ng iyang istorya labi na sa bag-ong hagit nga giatubang karon pinaagi ning maong report. Pipila ka tuig ang nakalabay na kuryentihan si Terso Luon sa gitrabahoan niyang kumpanya nga maoy hinungdan sa pagkaputol sa duha niya ka mga kamot. Apan inay mawad-an og paglaom na ning kamot kining makabangon aron mabuhi ang iyahang pamilya. Sa tricycad siya nakakita og kahigayunan nga makapanginabuhi. Lisod man sa sinugdanan apan determinado siya nga iyang malabwan ang limitasyon tungod sa apan siyang palawas. Mao kini ang nagbuhi og nakapaeskwela siya mga anak. Na kurintihan day ko sir. Trabaho ko construction sa una niya, na kurintihan ko. Dayon, wa nam ko lain kuan di nagdrive ng sikat kay kininulay sa akong nang kuan nang makaya. Atol sa pandemya, laing hagit na usab ang giatubang ni Terso sanglit wa na may mga tao nga gipagawas og nahunong usab ang iyahang panginabuhian. Niadtong higayunan na ning kamot ang iyang pamilya nga isuroy ang ilang paninda. Sa iyang kakugi, nahimo niya ang iyang responsibilidad isip padre di pamilya. Naghinahinay sa mig di mami kagawa sir ato di mami ka drive sa sikat sir nang libod-libod sa mi kanang Pinoy sa akong mga silingan aron lang makapalit og bugas. Gipakita ni Terso nga dili kinahanglang magsalig sa uban aron mahimo ang imposibleng mga butang. Gani bisan wa siya makamot, mahimo man siyang mogamit sa iyang cellphone, dili lang sa tawag kundi sa text. Kini aron makakommunicate siya sa iyang mga anak o asawa, apil na ang iyang mga suki sa pasada. So kung magkugi lang diay no, dili babag ang kakuwangan sa atong panglawas kun dili ang atong kakugi gyud kinahanglan ang muputig babaw aron ta mabuhi. Ang COVID pandemic dili makapahunong sa pagtuyok sa kinabuhi ug panginabuhi sa mga tao sama ni Terso. Ako yung pamilya sir. May akong gihimong kuan nga nang bisag nang maglisod ko kuan pero kayahon ginako tungod sa akong pamilya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.